So karon guys, nagbasa kami sa lubi, among tapok, si Idol Lanzo, ganado kayo murag nakaligo siguro ni og nakakaon ng kape og nakainom ng pan, grabe tawhana. Nagsuroy-suroy pa gid si Idol Lanzo, nangita pa yun siyang lubi, bisag tugkan tag-as kayo apil ani, grabe tawhana pugihan kayo ni pangita niya sa libon bisag asa niya adtuon, oy. So karon kay buutan man ta tabang dali ako'y tigkuhan tangtang siya kung anong butay sa lubi para sayon na kay naghakot ba. Ana man na wara good pod, tirada gyapon ta diri kay pamugas ni ato ani para makapalit og binlod og mga unsa pa atong kinahanglan paliton ani. Teknik ani ba di para dali ra kay matangtang ang lubi, ato na idibol-dibol gamay diha atong finishing nga sundang diha tigbas birada ba ang dribble panagsa, okay kayong tirada. Napon diri akong mga pagumangkon tabang pod, lugay lang gyud akong magtapok kay di kadaog sa tapok, grabe kinado pod sila diri diri nga side, step back for 3 si Idol Lance, wow shot. Pag humanhakot namo, diri na mi sa ihap, amo ning basbasan ihap kay init na gid kaayo ang panahon, grabe inita panahon nga na ulan-ulan ang liki ng simod ug sa mga karsada, sa mga yuta, sa tugaran, grabe likian kaayo lagi. Wara gud, padayon gyapon ta diri. Ato na i-dribble ang bola nga murag lubi, ang lubi nga murag bola, color yellow ug color pula, grabe kaayo mo tirada, grabe murag magiromansa, murag palo-paloan og palwa, grabe tawhana. Pag humana ko gyapon kinintos, pasab ko ni Idol Lance, grabe gani mo tirada siya, step back over 3 sabi stepping, grabe paspasa mo ihap tawhana grabe gani siya Idol Lance, believe ko ani mga tirada niya nga paspas kayo wa diri wa didto, grabe kayo. Grabe na mo ihap si Idol Lance, mura na ginasuko niya, murag kapoy na ni siya, murag sakit na iyang hawak ug tuhod, grabe tawhana pero kusog gyapon kay mo lapdos.